As early as 13 years old, accordingly, na dito na ang hitabo ang pagmolesta niya. Murag manimbaut imong balhibo kasama kay ang mga statements pamahayag sa kining mga biktima sa kining giingong pagpangabuso lagi moingon ta giingong kay di pa mangyod kumpirmado kay gani kuan pa og sworn statement sa DCPO no itong mga lima ka mga maisog nga babae. Maisog in the sense that nga they have that kanang kuan ba kanang braveness to expose kay siguro of course wala nay kuan wala na sila nahadlok ayo kay na prison naman si Pastor Apollo Kibuloy. So mao ni ron. As early as 13 years old na inana nga mga pagpangabuso niya murag naglisod lang sila og kanang sumbong sa otoridad because they believe no as they observe nga murag mahadlok mo siguro ang otoridad kang Pastor Kibuloy because you know Pastor Kibuloy kuan kanang reality ha kuan close friend no sa former president Rodrigo Roa Duterte. So mao na karon nga murag naglisod siguro sila padayag sa ilahang kasinatian. So karon so mao na ni nanay mga ginatawag nga pag-expose no. Hatag sa ilahang mga statements. So ang ingon nila dito nga accordingly no, according to DCPO nga murag na mga schedule nga ikaw hindi sig makuanta sa streaming ani ana sexual nga pagpangabuso ana murag schedule daw ana according to PNP according sa statement sa mga kining alleged victims ingon ana niya ang utana ang pulis niya how ka mga wala bang pud mo na mabdos nabuntis ingon nga vasectomize daw si Pastor Apollo Kibuloy sumaunang nga di makabuntis. Niya gidugang sa opisyal nga kining sagad sa mga biktima kining gikan sa broken family nga ginaagdi nga paiskwilahon ta ka na ron na dili jud or magamping jud ganunay mga inana nga mga saad kung saan yung ginaapilang mga organisasyon pero kuan man gidepensahan man pod no sa kining kampo sa KOJC.